Jadujak. So namin karon diri sa Wat Sudhat. Wat Sudhat. As in dako kayo siya. Namin sa Bayok Hotel. Is it 750? No, just for you lah, special price lah. Very cheap lah. Pad Thai. So natakaron diri sa market. So part gapon sa Kluk. So gik after dito sa floating market. So gidala mi Skymig bus after 1 hour. Dala mi nila diri. So muna ko nun yung pinaka the best o pinaka baratong wet market diri sa Bangkok. Kaya mo palit og mga seafoods and then as well as pwede po kamo kaon. Kaya naman ako ng restaurant po. So pasulod na mi karon sa Thailand wet market. Ano like? Uglaki ka, sorry ka. Lagi. Ugbay ka, sorry ka. Oh, so ang ka ug ang kap kuan siya sign of politeness. So ug sawa di lang. So basically, mura siya hi, hello ana, pero mas gana ma-appreciate na kuno nila kung nakay politeness, which is pwede nimong gamiton tong ka kung babae din kap. Actually crap siya, pero usually na kuno diri sa Thailand gi-drop nila ng R mo ng cap. Look. Uy! Insurap. Insurap. Tapos sila yung mga ready to eat. So of course 20? 20? Easy. 2020? Pakita sa cellphone, ano mo kasi nabot mo? Nasa kong cellphone. Narin ako ang cellphone. So meron nakalusidori language barrier. So kinanglan mangita ko maagi para magkasinabtanay. So tanawa yang gibuhat, nangita siya calculator. Kaya dito na ipakita ang price. 20 baht daw. Parito siya, happy na. After na mo dito sa wet market, Skymig bus, 1 hour after gi-drop na pud mi dito sa mall nga among gikanan ganina. So unahan ka may Victory Mall daw kuno. So Victory Mall daw diri nga area. Pero si wife mingon siya kanana ko ni Changi. So giadto na mo karon nami diri Tarawa. Dagan kayo siyang mga palitunon nga baratong. Kaya ito mga sa mga Instagram nga mga baligya. Pero puro pang babae. So unsa akong gibuhat? Tanga. Kung kauban easy. Pero kayo ang mga baligya diri. Diferensya juga siya compared sa platinum kay agatong platinum mga giadto na mo gahapon. Though daghan gyud mga tindahan pero murag overpricing un sila. Wala na siya kabulo siya buhaton. Wala siya kabulo asyong palit. Diba? Nga na ng reaction sa mga overwhelm.
O nanadili na lang daw ko no. So babay na. Babay. Kabalo mo kinsay taong malobat unya. Kabalo mo nga sa lobat kaning mga palito kaning mga lugar diri sa Bangkok kadaghana naghang palito nun. So malobat jud ka una kapuyon kag shopping, kaduha malo imong bat horot imong kwarta. Kaulo kinsa na tawhana maka-experience na malobat. Lobat. Diba gayang buntag ni anak ko. Ang itinerary na mo karon is matamig floating market. Dahil pagkaman sa floating market matami atong sa fish market, wet market. Dayon dapat na temple isa. So according sa itinerary, ang amuang temple will start at 3:30 ang pagbiyahe. So ang oras karon is 3:51 ang oras diri karon. So 3:30 ang sabot. So tanaw ninyo makaadto baka may temple ani. Oh, this country that bad. Kanang pormaha makaadto baka may temple. Dili na gani halos makita. Di ka una makaadto ba kami kaning pormahan ni makaadto pa kana makaadto pa kami kana ninyo alas 3:51 na. One eternity later. May ang nawong kanang nawong nga sa galibo. Kasinupdanay na diri mga amigo ug mga amiga. Murag seryoso na gid ni. Para sa mga bana ug mga boyfriend diha. Kabalo mo sa ilhanan nga ang inyuhang uyab or asawa na nasa momentum pag shopping. Alam mo unsa? Once gani pagunito na mo. Wala na ilang gigunitan. Run. Kay mag dugay jud ka na mahuman. Taas na kayo ng momentum ana. Di na mundang. Oh. Na? Kana? Wala siya. So may milagrong naganap. Madto na daw ekonomi. Ano siya? Madto na daw ekonomi. So, ato mi sa Marble Temple after ano. Guys, mi karon sa Marble Temple. So, Marble Temple, nadirighan kayong mga positions ni Buddha as well as na duha ka. Isa ka temple nga dako. Duha. Tulo ka temple nga dako. 1 2 3. So, muna siya. Ang entrance fee diri is 50 baht per person. So, kana. So dahil kayo mga views diri nga pwede kay pang instagramable nga mga pictures. So example nga mga pictures namo. Kana sila, moto sila may mga pictures namo. So kamo ani mo diri 50 batra and then within the city ra na 3 ka temples. Okay. So manami karon moadto nami sa Rotfai night market. So ginaog nami sa taxi. So padulong nami sa Rotfai night market. So nag-follow nami sa mga tao kung asa lang padulong. Daghang mga tao.
ข้าวจิ้มหลายข้าวจิ้มหลายไอ้เต่าไอ้เกินมีห้องน้ำไหมครับตรงไปร้านเล้งไม่ใช่Tushakuan. Barkilion. Yung ang puti, saan mo na? Asgad? Tamis? Yung ka ng yellow, saan mo na? So guys.จะมีอยู่แค่รูเดียวพูดไว้ครับโอ้โหแม่ลำแม่ใครอ่ะอ๋อแก้ใครอ่ะทำเอง